kang Harold Lumanog, ang akong pangutana pastor mauni. Sa Sabadista ba ang verse nga ilang baruganan permi Exodus 21 ngadto 17. So ang 10 commandments man iyang gignon. Musalig man sila ni Kristo apan ubanan sa pagbuhat apil sa kaluwasan. So meaning to say musalig lagi pero ubanan sa buhat apil sa kaluwasan. So aton hisgutan ang word nga kaluwasan karon tuod. Og naghistot mig kaluwasan pastor laban nila ihatag nga verse James 2:17 patay kuno ang pagtuo kung walay buhat, pero sa James pagtuluhuan man sa tao or wala man gaisgot og kaluwasan sa kalag. Unsa may masulti nimo? Salamat pastor. Okay, daghang salamat no. Now, ang nakatunan sa balaang kasulatan, ako na siyang pagbalikon igsoon kay kapila gid ako ni siya gibalik-balik kay mao man ni basihanan sa nakatunan sa Seventh-day Adventist. Ang kaluwasan igsoon dili pinaagi og buhat. Wala pa sukad sa balaang kasulatan nga ang tao maluwas pinaagi sa iyang kaugalingon nga mga buhat. Mo nang gingon sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8 nagingon kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo. Okay? So clear na siya. Maghisgot gayta og justification by faith. Walay binuhatan diha. Ang atong kusog wala gi-credit, ang atong mga binuhatan wala gi-credit. Pero pag abot sa bersikulo 10, human imong nadawat ang pagkamatarong gikan ni Kristo, pinaagi sa imong pagtuo ay pabuhaton kag maayong binuhatan. Mo na nga sa bersikulo 10 nagingon gitagana alang sa mga maayong binuhatan, no? Na karon sa dihang na kay pagtuo, nawala ba ang pagbantay sa kasuguan sa Dios? Wala. Roma 3:31 nagingon gibungkag ba nato ang kasuguan sumala sa pagtuo? Wala, gibarog nato ang kasuguan. Meaning to say, human ikaw nakabaton sa pagtuo, mo resulta sa pagkamatinumanon. Now, kining giingon nimo dinhi sa James chapter 2, no? Sa gitawag nato og Santiago kay 10:17. Sa ingon usab ni ana ang pagtuo patay kung kini walay binuhatan. Mao bitaw na hingog igsoon nga kinahanglan ang pagtuo o kanang pagtuo makabaton sa kaluwasan mo ng justification by faith. But after sa justification by faith, mohimo kag mga maayong buhat mo nang gitawag natog sanctification. Na karon kana nga word na abatay mabasa sa balaang kasulatan katapusan nga bersikulo aron mag-break din ta, no? Galacia kapitulo 6 bersikulo 5. Ni adinhi ang giingon ni Paul aron makita nato kung unsa na sa iyang hunahuna, okay? 5:6 kapitulo 5 bersikulo 6 sa Galacia. Kay diha kang Kristo Jesus bisan ang pagka may sirkonsisyon o ang pagkawalay sirkonsisyon dili magpulos kundili ang pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma. Pagtuo nagabuhat pinaagi sa gugma. Human ikaw naluwas pinaagi sa imong pagtuo, mo resulta kana sa mga maayong binuhatan kay nato pa ni Kristo, if you love me, keep my commandments. John 14:15. Maila maginato igsoon nga una gyud ang gitawag nato og pagtuo, unya ang pagtuo mi resulta, no? Mo resulta meaning to say epekto na sa epekto. Ang epekto mao ang pagkamatinumanon. Atong tanawon. Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo gitawag nato og 4. Tungod sa pagtuo si Abel mihalad ngadto sa Dios sa labaw pa ka kinahanglan lanon nga halad inihaw. So tungod sa pagtuo meaning to say nauna iyang pagtuo unya mihalad siya at tubangan sa Ginoo. Dili man ingon igsoon nga kanang pagtuo dahimo natang tapulan. Kanang pagtuo dili na ta mo alagad sa Ginoo kay natay pagtuo unya kanang pagtuo mo patay na ta, mangawat na ta tungod kay pagtuo dili na siya mao igsoon. Next din igsoon, bersikulo 5 sa Hebrehanon 11. Tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit aron siya dili makatagamtam sa kamatayon og siya wala hikap lagi kay gikuha man siya sa Dios. Sa wala pa siya kuhaa, siya gipanghimatud-an nga makapahimuot sa Dios. So meaning to say, tungod sa iyang pagtuo, napahimuot niya ang Dios, no? Yeah, dinhi sa makita niyo si Noe, tungod sa pagtuo si Noe, sa napasidan-an siya sa Dios, mitukod siya og arka. Kita nimo igsoon, kung nakay pagtuo, mo resulta sa imong pagkamatinumanon. Sayop na igsoon mingon nga natay pagtuo. So, nanamagoy pagtuo, wala na nang napulo ka suko. So, ibot pasabot kung ang pagtuo muhatag lisensya nimo aron manghawat na ka. Ang pagtuo muhatag og lisensya aron mamakak na ta.
ang pagtuo mahatag og lisensya aron magtukod na ta og Dios ug ang pagtuo mahatag nimo og lisensya aron lapason ang adlaw pagpahulay, kundili ang pagtuo igsoon mo resulta sa pagkamatinumanon. Mo ito gibasa nako ganina Roma 3:31 nga gibungkag ba nato ang sugo sumala sa atong pagtuo, wala gibarog nato ang gitawag nato og kasuguan. So tin-aw kayo ang mga gisgutan dinhi sa gitawag nato og balaan nga kasulatan. Okay?